Bunga. Nakarang kanihon ng manok agad ang nalitangki. Nanapunis diri po. Ikaw. Unya, magbayad na mo. Oh. Pila naman imong edad? Sintay kayo. Ha? Sintay kayo. Oh, 86. Ninduta dahil ni mong edad, oy. Uri buyag. Unya, nag-uma ka. Unsa may imong kalingawan? Kanila, wala mo ka magmamahal. Oh. Unya, unsa imong gisakyan nga ri? Bisikal. Gikan dito sa inyo ha? Tricycle nga ri? Oh, diyan bunga. Unya, pila may imong plite? 20. Pila ka buk imong anak? Ito. Pito. Unya, asa man? Unsa may ilang trabaho ron? Nangaminyo na. Nga minyo na. Usan nila yung dito. Oh, di ay. Oh. Layo eh. Ako Unya. Naya doha. Oh. Mindanao usa. Uy, Dini upat. doon ra mong balay. Unya, ang halin aning imuhang unsa nga na ni? Silhig. Unsa may imong paliton? Bugas. Ah. Bana mo paliton? Dili bana? Kasuwan ng banana eh. Nagasuy nagbana? Ha? Pila day. Kasuy nagbana, pusoy ng bana? Ay pabukas? Yasa mo ka nanguha ng tukok. Nani kay kalubian? Ang kuya na nagdagan. Ha? Dadang hatan. Nya. Munit ang pili. Wa di gusto ko silingan nga kuanan og tukog. Iya. Ihatag lang. Tagak man ni, tagak. Tagak ni Nayno. Tagak. Wala ko nini ng motor. Yang halin na Pilay mabayad ani? Tag-utso, no? Ang napulo, 80. Ang 5, 40. 120. Mundayaman. 120. Ano man na? Sulbad ng problema ana. 120 ang tanan. Asa ninyo ha? Alibetas. 20. Libertad ang ilaha. Libertad ya. Pista baro sa inyo habang ang mga totoo, pista ta sa inyo. Ang tuta. Baon. Nanang ko'y sibuyas na nun. Bunga. Ibenta na taon naman na. O sako pa niya pa ng libertad na bunga. Pero mo sakay nga ito, Jess man. Jeez. Lechon to kaming gida, dili silhek. Dahil pila to'y mabayad. 16 ka buok day niya. Tag-utso yung hatag. 16, yan tagutso, 80 ang napo. Yan ay Ito ba yung unom? unom. 8 times 6. 48. 148, 150 na lang na. 150. Palutog bugas. 80 ang napulo. Oh, yan. 128 day. Ah, 128. 48 man ang unom. 80 mang napulo. Unya ang 5, 40. Uno man. Oh. Pagkapunti mo dito, maglaras, tapukan niya, iba pa na doon dire. Pila hindi ba na yung 128. Okay. Naangin mo mga anak siya na doon. Sa naya Oh, nanay, oh.
130 lang akong bayad sa imuha. Pakapin lang ng dos. Kapin na na dos. Lati. Kasi kaya mo puyo. Ang lapitan Mindanao. Na, suroy-suroy, ako dito. Dali ako na lang pagkamatay lang. Padagang na nito na dito. Day, kudaki mo, day. Kapiti. Sakto rin na. Sobrang dos gani. Gatag na ng dester ang dos. Pakapin lang na nako sa imuha. Pinaskuhan. Oh. Oh, pinagkuhan. Sige. Gaya ko pinaskuhan. Sa may pangayonin mo ka pagkakwalan. Sana ba ng palitan? Day, ngayon ko lang sa pagpinaskuhan, day. Nya. Alam ko palitan. Siguro, sarang na puyo. Sa lapit. Oh, para pang snack oh. Lama. Oh. Namin kay anak ang isang nagkuhan. Lang, basta baskog ta. Kita ta. Nya, mau lang to. Bye-bye. Sige, bye-bye.